Kapin 13 million pesos nga kantidad sa ilegal nga droga ang nasakmit sa otoridad ato sa nagsunod nga bypass operation sa Ipil, Zamboanga, Sibugay sulod lang sa 4 ka oras sagad sa mga sospetsado nagikan sa Zamboanga City. Dakpan ang 56 anyos nga babaeng drug suspect nga taga Barangay Kasanyangan, Zamboanga City human kini nakuhaan og 1 ka kilo sa gituang shabu ato sa bypass operation sa Purok Masigla Barangay Poblasyon sa Ipil, Zamboanga, Sibugay pasado alas 9 Martes sa gabi. Gibana-bana ang mabot sa 6.8 million pesos ang kantidad sa mong droga. Human ang 4 ka oras, doon na say nadakpan nga laing 2 ka suspect sa 1 ka bypass operation. 30 metros lang ang gilayon gikan sa unang operasyon sa maong lugar, alauna Miyerkules sa kadlawon. Laing 1 ka kilo na sab sa gituwang shabu nga mobalor sa 6.8 million pesos ang nakumpiska gikan sa mga suspect nga 1 ka 21 anyos nga lalaki nga taga Mabuhay, Zamboanga, Sibugay og 24 anyos nga lalaki nga taga Santa Barbara, Zamboanga City. Balog na ang 3 ka suspetsado sa Ipil Municipal Station kinsa nasuta sa otoridad nga managlahing grupo og dili magkaila. Wala na mihatag og payag ang mga suspect nga posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Matud sa PIDEA Region 9, sagad sa mga suspect nagikan sa Zamboanga City, sanglit nagikan kuno ang supplier sa mga droga sa mga syudad, butang nga padayon nilang ginaimbestigahan.